program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Mga higala, kumusta? Ugmayong adlaw, dakbayan sa Oroqueta, Misamis Occidental. Ug sa tanang nagsunod ug naglantaw sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joan sa Rigumbanta Suda, muhatod kaninyo sa mga balita. Sa atong headlines, water adjustment rate hapit nang ipa-implementar sa OCWD. Wala natandog si Mayor Acosta sa mga pagpangdaot sa ilang pundok. Gitugutan ng magpa-special schedule ang mga buhatan para sa bakuna. Kadagpuan sa Robinson Supermarket, nangitag posibleng supplier nga gikan sa Dakbayan. 33 ka mga tulunghan sa Dakbayan sa Oroqueta ang nalakip sa implementation sa progressive face-to-face classes. Sa national news, vote counting machines ang gipang-apod-apod sa COMELEC. Wala pa'y presidential bet nga napili si President Rodrigo Duterte. Sa sports news, gipaubos sa UAAP ang suspension sa coach sa UE gikan sa orihinal nga silot sa tulo ka dula. Sa atong health news, kaayuhan sa pinya sa atong lawas. Sa atong tuna lang aron ta madali, usa ka higanting uhong nga mitubo sa usa ka umahan sa Midsayap, North Cotabato. Ug sa atong word of the week, mabasa sa 1 Peter chapter 1 verses 3 and 4. Ug karon sa atong detalye, water adjustment rate hapit nang ipa-implementar sa OCWD. Ani ang dugang detalye. Human sa 15 ka tuig ang kantidad sa minimum sa balayran sa tubig, mianonsyo na ang buhatan sa Oroqueta City Water District kon OCWD nga ilang patas-an ang minimum rate sa bill sa tubig dili na madugay tungod kay dili na makasigo ang ilang makolekta gikan sa konsumante para sa ilang adlaw-adlaw nga operational expenses. Tungod usab sa pagtaas sa rate sa kuryente ug sa pagpaspas nga pagsaka sa presyo sa gasolina ug uban pa. Matud pa sa General Manager sa OCWD nga si Gino Anuos, anaa na sila sa pagpangandam sa mga resikitos para sa pag-adjust sa rate sa bill sa tubig. Posibleng anaa sa 66 pesos ang increase sa 220 nga daang rate sa tubig dili mulapas sa 30%. Bisan pa nga ang LUWA kon Local Water Utilities Administration nagtugot sa OCWD hangtod sa 60% nga increase, apan gilanta usab sa OCWD ang kahimtang sa mga konsumante mao nga anaa lang sa 30% increase ang nadesisyonan nga mao ang 66 pesos. At i-consider na unya karon na anami sa preparatory stage, no? So possibly nga pila ka, sir, wala pa moy. Well, do not to basis sa ato ang estimate Increase. Di po dili mo lapas of 30%, no? Although ang LUWA sa ilahang guidelines on kaning manual on water rates, pwede ta og naa sa mga 60%, pero atong gi-consider po ang kahimtang sa mga kigsuunan. Yes. So nga di po mabugatan ang ato lang reasonable, no? Reasonable and affordable. So di po dili mo lapas of 30%. Subject pa na sa approval ko sa board. Win-win solution. Yes, okay. Win-win solution. So, mintag 30%. Direta sa minimum of 220, naa sa 66 pesos. Mm. So, tiyali 286 ba or 280 or something like that. Huh? Mm. Well, bisan pa man, o ginana nga to ang rate nga 286 ba, but still, brato gyapunta. Yes. Dugang ni Anuos nga doon na pa'y mahitabong public hearing din ipatawag sa OCWD ang tanang non-government organization kon NGO ug uban pang mga sikta aron ipresentar ang plano sa rate adjustment aron usab mapasabot ang rason ayha na ang implementation samtang gibanabanang sa bulan sa Mayo o sa Hunyo na mahitabo ang rate adjustment. Wala natandog si Mayor Acosta sa mga pagpangdaot sa ilang pundok. Dugang detalye ni Edel Anthony Pasyolan.
Sa matag eleksyon na andan na kaniadto pa ang pagpandaot sa isig kapolitiko, adunay pagpanaway o paghatag og mga nagkalain-laing isyu tungod kay tipik na kini og parte sa politika. Base sa giluwatan ni Oroquieta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta, na dili angayan pagabuhaton ang pagpanaway og pangdaot tungod kay dili kini makadasig sa katawhan. Ang angayan nga madungog sa katawhan mao ang konkretong plano para sa kinabag-an. Ang eleksyon usahay, divisive ni siya. No, supposedly leaders will come into the open. Musturya og mga ignonatog mga panisturyahon nga unta makahatag og inspirasyon sa ato ang mga katawhan to come together, to rally together for Roqueta para mo asinso at unta atong siyudad. Pero karon ang storya manggawas, negative din hi, negative dito, negative diri, negative dito. Why kapahingan? That would inspire our people. Wa silay gi storya unsay buhato nato sa ato ang siyudad. Gusto lang yun gihapunta sa kanunay nga dirahon paubos ang ato ang isig. Isig taga Oroqueta. No? Wala natandog si Mayor Acosta sa pagpandaot sa ilang bando nga Team Asenso tungod kay wala man nagkulang silang mga leaders sa pagpaningkamot alang sa Oroquetanon. Ug nakabalo si Mayor Acosta, nakita kana sa tanan nga sa iyang administrasyon natubag ang kanhing problema sa dakbayan sama sa problema sa traffic, basura ug sa daang City Hall building ug uban pa. Kay kung atong lantawon may issue sa last elections, traffic ang dalan, i-address na nato. Ang City Hall na karaan, wala giayo, i-address na nato. Plaza, hugaw kayo, i-address na nato. Di makuliktang basura, i-address na nato. Kakuwangon sa proyekto sa barangay, karon tanan, way pili, nahatagan. O projects ang mga barangay sa tanan, way pili. Kung muingon trabaho sa barangay, na IJO sa barangays na hatag na to. Kung muingon sila iway investment opportunities sa paglingkod aning administrasyon, ubay-ubay ang mga dagkong negosyo nagtukod sa ato ang takbayan. Money na deliver sa atong grupo din ha, o maunta ni angay istoryaan. Yes. No? Ngano na kabot ni, it's because I worked with everybody. Ang panaghiusa ug pagtinabangay ang gisaksak ni Mayor Acosta sa mga huna-huna ug sa alimpatakan sa katawhan aron ilang mabatian ang kaminungdanon sa kahiusahan. Dili angayan nga imo pang dauton ang isig ka kandidato aron mapaabot ang imong gusto ug tumong lakip na ang mga plano. Dili man sayo ang pagbuhat ilabi na nga wala siya'y kaabag sa pagpangita ug pundo para sa mga proyekto apan iyang gikalipay nga iyang nahatag uban sa iyang bando ang gisaad nga project ug ang tubag sa problema nga gisangon kanila sa unang niyang termino sulod sa tulo ka tuig. Ikumpara na to ang Oroqueta karon og kagahapon. Malipay ko nga maingon ang mga Oroquetanon, dili ako igaingon. Ang mga yanong Oroquetanon nga masturyan ako sa dalan, ma tricycle driver man, ma tagaasa man basta taga Oroqueta, nga maingon sila mas bibo, mas ing asenso ang Oroqueta. Dugang pa ni Mayor Acosta nga kung naay mga negatibong komento bato kanila o kaniya, dili siya matandog niini tungod kay ang mga tao mas nakailaman kanila o kaniya. Alang sa Community Update, Edel Anthony Pasyolan. Gitubutan ng magpa-special schedule ang mga buhatan para sa bakuna. Dugang detalye ni Alma Sarigumba. Sa kagustuhan sa City Health Office sa Oroquieta City ug sa kagamhanang lokal nga gipanguluhan ni Mayor Lemuel Merrick M. Acosta nga mabakunahan ang tanang katawhan sa dakbayan batok sa COVID-19 aron makabangon balik ang ekonomiya luyo sa pandemya. Sumala pa ni Dr. Gerald Luigi Lamparas sa City Health Office nga kun adunay pulo pataas nga gustong magpabakuna sa matag buhatan o opisinahan diha sa barangay o bisan asa diin kamo nagtrabaho o di ba kaha nagkagrupo. Pwede nang mag-request o magpa-special schedule sa bakuna aron maanhaan kamo ug mahatagan sa dosis sa bakuna.
Kini aron mapasayon og dili na kinahanglan nga isakripisyo pa ang oras trabaho aron magbakuna. Kamuna ang duolon sa mga kawani sa Department of Health uban sa City Health aron mabakunahan. Adto alang ang buhatan sa CHO o di ba kaha i-private message kung PM si Queenie Calabio Sabihon aron ma-schedule kung kinusa maanhaan. Ug dili kalimtan nga ipasa usab daan ang listahan sa mga ngalan sa gustong magpabakuna. Alang sa community update, Alma Sarigumba. Kadagkuan sa Robinson Supermarket nangitag posibleng supplier nga gikan sa Dakbayan. Dugang detalye ni Rulix Antasuda. Kadagkuan sa Robinson Supermarket ang bisita sa Oroquita City aron makita ug masuta nila ang hapit na mahuman nga gi-construct nga tindahan ug posibleng mabilihan na kini sa dili na madugay. Kutay niini, nangita usab sila ug mga supplier nga gikan dinhi sa Dakbayan, sa Oroquita ug sa mga kasikbit nga mga lugar. Sama sa supplier sa priskong isda, priskong karne, mga priskong utanon, lami ang pan ug uban pa nga pwedeng mabaligya sa Robinson Supermarket. Matod pa ni Oroquita City Mayor Lemuel Merrick Manang Acosta nga mao kini ang iyang hangyo ngadto sa management sa Robinson nga gawas sa employment opportunities nga mahatag sa katawhan magkaabli usab og laing oportunidad sama sa pag-supply sa Robinson gikan sa abot pang agrikultura sa atong Dakbayan nga mabaligya sa maong tindahan. Pinagi niini adunay bag-ong merkado ang namugna. So sama ra usab nga adunay planta nga napasulod sa Dakbayan. Dugang pa sa mayor nga iyang panikamutan sa iyang administrasyon ang pagdugang pa og mga investor nga manulod sa Oroquita City aron mas mudaghan pa ang mga maayong oportunidad alang sa katawhan. Alang sa community update, Rulix Enriquez Antasuda. 33 ka mga tulungan sa Dakbayan sa Oroquita ang nalakip sa implementation sa progressive face-to-face classes. Ani ang dugang detalye? February 2, 2022, giaprubahan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ang recommendation para sa face-to-face classes sa nasud. Din gihatagan sa katungod ni Education Secretary Leonor Briones ang tanang DepEd Regional Director nga magtugot para sa progressive face-to-face classes, mapribado man o pampubliko nga tulunghaan. Apan padayon nga pagsunod sa standard health protocols, sanglit dili makaapil sa face-to-face classes ang tulunghaan kung dili makabaton sa safety seal nga gihatag gikan sa Interagency Task Force kun IETF human mapasar ang evaluation sa eskwelahan. Gipahigayon una ang pilot sa face-to-face classes aron masuta kun unsa kaandam ang mga tulunghaan sa pagpa-implement sa face-to-face classes. Sa Dakbayan sa Oroquita ubos sa pagpangulo ni School Division Superintendent Rinaldo E. Manuel, gipa-implementar ang limited face-to-face classes sa 19 ka mga tulunghaan niadtong March 1, 2022. Human sa pilot testing sa usa ka tulunghaan nga mao ang Apple Integrated Elementary School, samtang laing 33 na usab ka mga tulunghaan ang nalagkip sa progressive face-to-face classes niadtong March 28, 2022. Sa pagkakaroon ongoing ng mga tulunghaan sa face-to-face classes, din kinigi kalipay pag-ayo sa mga estudyante, mga magtutudlo ug sa mga ginikanan tungod kay mas makahatag og kalidad nga edukasyon ang DepEd kon face-to-face nga klase. Naglaom ang tanan nga mulahutay na kini og sa hinay-hinay makat-unan nga puy-an ang COVID-19 uban sa pag-ampo ug sa pagsunod sa standard health protocols. Sa atong national news, vote counting machine ang gipang-apod-apod sa COMELEC. Detalye ni Mary Chris Reveal. Gisugdan atong April 2, 2022 sa Commission on Election kon COMELEC ang pag-apod-apod sa mga vote counting machines kon VCMs sa lain-laing dapit sa nasod isip pagpangandam sa maabot nga pinilian sa Mayo 9, 2022. Ang tigpamaba sa COMELEC nga si James Jimenez niingon nga niadtong April 2, 2022 sa tungang gabi, gisugdan nila ang paghatod sa mga VCM o ubang mga supply. Dadon una nila sa mga bodega sa COMELEC nga mao himuong transit points. Matod niya nga moabot og duha ka semana ang paghatod sa kada bodega samtang giawhag sa COMELEC ang mga representante sa mga partido politikal, ubang stakeholders ug media sa pagsilyo sa mga truck nga maghatod sa mga gamit.
gikan sa mga transportation, padulong sa warehouses, diin dito ihatod ang mga gamit sa polling precincts sa saktong oras. Para sa atong national news, Mary Grace Ruby. Wala pa'y presidential bet nga napili si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Mibalik si Mary Grace Reveal sa detalye. Wala pa'y plano si President Rodrigo Duterte nga mo-endorso sa bisan kinsang kandidato pagka-presidente sa Mayo 9, 2022 nga election. Sa hiniusang tigom sa National Task Force kon NTF o Regional Task Force kon RTF to end local communist armed conflict kon LCAC sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang presidente ni Tataw nga magpabilin siyang neutral ug walay intensyon nga mga panya sa bisan kinsang kandidato sa pagka-presidente. Kini, bisan pa sa bag-o lang nga panagtagbo sa presidential candidate Ferdinand Marcos Jr., din human sa meeting nga nanguna ang partido nga PDP Laban mi-endorso sa kandidatura ni Marcos. Matod pa ni Senator Ronald Bato de la Rosa, gibinisyon ni President Duterte ang pag-endorso sa faction sa PDP Laban Kusi sa BBM. Dugang pa niya, dili i-endorso sa PDP Laban si Marcos kung dili siya panalanginan ni Presidente Duterte ug ang tanan nilang lakang adunay go signal sa chief executive o wala pa siya gisulti para ang atong political party personal nga nag-endorso kang BBM Sara. Para sa atong national news, Mary Grace Reveal. Sa sports news, gipaubos sa UAAP ang suspension sa coach sa UE gikan sa original nga silot sa tulo kadula. Ani ang dugang detalye? Gipaubos ngadto sa duha ka dula sa University Athletic Association of the Philippines kun UAAP ang suspension sa University of the East kun UE coach Jack Santiago tungod sa conduct unbecoming of a head coach. Ang liga limitahan kang Santiago human siya na dungog nga nagmando sa iyang mga student athletes nga tuyuon nga dauton si Richie Rivero sa University of the Philippines kun UP sa ikaduhang quarter sa ilang dula ni adtong April 2, 2022. Ang basketball commissioner nga si Tony Chi Pujante miingon nga usa ka bug-os nga pagsusi nagapakita nga si Santiago misulti sa iyang magdudula nga pahamtangan ug kadaot si Rivero hinungdan nga nasuspended usab ang referee. Si Pujante mi-recommend og suspension kan Santiago sa nahibiling bahin sa unang hugna sa sunod nga tulo ka dula sa Red Warriors. Apan ang UA coach mi-apilar sa silot. Hinungdan nga ang buhatan sa commissioner gipaubos kini sa duha ka dula. Violence is never an option, matod pa ni G. Pujante. Let this serve as a lesson to the entire UAAP community as well. Apan pagkakaroon, wala panganli ang referee para sa iyang privacy. Sa atong health news, kaayuhan sa pinya sa atong lawas. Hatod kaninyo ni Mary Chris Reveal. Sa atong health news. Pinya usa ka tropical nga prutas nga masustansya ug adunay daghang benepisyo sa lawas. Mga benepisyo sa pineapple o pinya sa lawas. Una, makapahamis og panit diin motabang kini nga maresolba ang problema sa panit nga adunay vitamin C para makapaayo sa acne ug bugas-bugas sa nawo. Ikaduha, hair benefits diin ang pagkaon og pinya makalikay sa paglagas sa buhok o hair loss tungod kay aduna kini vitamin C. Ikatulo, makatabang sa pagpaayo og arthritis o rayuma diin makatabang nga makwaan ang inflammation o pagpanghubag sa mga joints og muscles. Ang bromelain enzymes sa pinya maoy motabang nga modugmok sa mga complex protein o adunay anti-inflammatory properties. Ikaupat, makapaligon sa resistensya, diin ang isa ka serving sa pinya, adunay 130% ka vitamin C
ug makapalig-on sa pag-stimulate sa puti nga selula sa dugo. Ikalima, makapaminos og stress diin adunay vitamin B na makahimo sa pagpauswag sa brain function ug nagpauswag sa kapasidad sa pag-atubang o pagbatok sa tensyon. Ikaunom, makapaayo sa samad diin ang vitamin C isa ka healing agent tungod sa collagen na substantial protein na base sa blood vessel walls, panit, organs ug kabukugan. Ikapito, makapapugong sa cancer. Diin mutabang kini para malikay sa breast cancer, mouth ug throat cancer. Labi na nga aduna kini taas nga level sa manganese nga mutabang sa paglikay sa cancer. Adunay side effects ang pagkaon sa pinin. Ang sobra sa pagkaon niini mahimong hinungdan sa bromelain o vitamin C overdose nga mahimong hinungdan sa pagsuka-suka, pagsakit sa ulo o pagkalipong. Apan mas maayo gayod nga mokonsulta kita sa mga doktor. Alang sa atong health news, Merry Chris Reveal. Sa atong health news. Sa atong tuo na lang aron ta madali, motuo ka ba nga adunay higanting uho nga mitubo sa usa ka umahan sa Midsayap, North Cotabato? Hatod kaninyo ni Claville Salibay. Tuo na lang aron madali ni Claville Salibay. Usa ka talagsaon nga uhong ang gidagsa sa mga tawo diin gitawag kini nila og higanting uhong. Nga miturok sa usa ka umahan sa Sitio Santo Niño, Barangay Santa Cruz, Minsayap, North Cotabato. Si Ricky Tamper, 22 years old, ang caretaker sa maong umahan, ang nakadiskubre sa mitubo nga higanting uhong. Matud pa ni Tamper, na sorpresa siya sa dihang iyang nakita ang higanting uhong nga mitubo kilid sa punuan sa Nara. Ang higanting uhong adunay sukod nga 2 to 3 feet long og adunay 14 kasanga, 25 times bigger sa ordinaryo nga uhong ang atong makita. Lisod tuhoan apan adunay kamatuoran. Tuo na lang aron ta madali, Claville Salibay. Tuo na lang aron madali ni Claville Salibay. Sa atong word of the week, mabasa sa 1 Peter chapter 1 verses 3 and 4. Hatod kaninyo ni Alma Sarigumba. First Peter chapter 1 verses 3 and 4. Diha sa iyang dakong kaluoy, iya kitang gihatagan og bag-ong pagkatawo ngadto sa usa ka buhing paglaom, pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay ug ngadto sa usa ka kabilin nga dili gayud mawala, madunot o mahanaw. Kini nga panulundon gitipigan sa langit alang kaninyo. Ang mga kapitos ug mga kasamok dili kalikayan nga moabot apan bisan pa ni ana atong gilauman nga kini nga pag-antos lumalabay lamang. Moabot ang adlaw nga wala nay paghilak, kasakit ug kalisod tungod kay ang bugtong anak sa Dios si Hesukristo. Nagpakatawo, nag-antos alang sa atong mga sala, namatay sa krus, nabanhaw o karon naghari hangtod sa kahangturan, ug mao kini ang atong buhing paglaom. Alang sa Community Update Word of the Week, Alma Sarigumba. Mao ko tong naglangkob sa Community Update. Sa ngalan sa Kinatibuk ang Puwersa sa Oroqueta Community Channel, ako si Joanne Sarigumba Antasuda. Mayon kaninyo put God first in everything you do. God bless Oroqueta.